Hi guys, musta na kamong tanan guys? Ani ako sa Maribago Mactan guys. So, di ako diri guys kay karon guys naka-vlog dito gamay guys kay wala nyo pa vlog guys na patanawon ko sa kuan diri guys may yung seafood guys. So, mahal yung seafood guys. Di ako ngayon sa kuan guys. Napalakaw sa kuan diri guys kay may na lang ni guys na kuan lakaw ko kay wala ko ka kuan guys di ko ka vlog ta talagsa ka kuan kay tungod sa kabisi guys niya busy kay lagi guys niya kuan duty sa Puntag duty sa Galas City niya uli mo ta alas 6:30 po sa bihi guys niya dia gata kay sikol guys oh niya ako sang gihunon kay sikol guys kay mag-vlog sa guys patanawon ta mo sa mga palibot guys ba sa Maribago dapit guys. Mana yung dire guys Maribago dapit guys. Vlog sa guys so banin ko yung kanunay guys ako ang pag-vlog na di ako dire sa kuan Maribago song guys. Ano guys oh? Sila na guys. Kay kuan guys oh. Ito guys oh. Kanina ko yung kanunay guys guys kay nilang nga natin pakita sa ato mga viewers guys nga naalay matanaw sa ako ang mga kuan video sa mga viewers nga nagtanaw sa akong mga live daghang salamat niyong tanan sa pagtanaw niyo sa mga live guys and God bless all, thank you. Adi nga ako guys kuan guys ako makakita mo sa mga palibot guys ako makakita mo sa mga maganda sa ating Pilipinas guys. Amazing show guys, oh, amazing show. Ano guys, oh, amazing show. So, sige na guys, punta guys God bless all. Thank you for watching guys sa aking mga vlog. Follow and share lang guys sa akong mga vlog. Like and share lang guys sa mga vlog na ko guys. And God bless niyo. Ang ginawa lang yung balong yung kanan guys. Bye bye.